What's up guys, for today's video ubaniday ko ninyo kay na ako'y mga tudlo sa inyo nga mga diskarte kung unsa pagkuha sa baboy nga dili na kinahanglan og kauban. Nagamit na ako nga diskarte guys kay mao ni nga akong trabaho sa una. Nagundang ra ko katong nasakpan ako. Tanawan ninyo guys, kaya ninyo ni kabalo mo ani mga diskarte. Daghan may mga nakabalo ani. Pero kini akong gi-share nga hibalo para ra sa kadtong wala pa nakatry og wala pa nakabalo ani. Bisan sa pagtimbang guys, tan-awon ninyo, tudloan ta mo unsaon. Gamitan na nato nig PC. Magamit ra nimo ni nga tirada kung dili pa kayo dako gyud ang baboy. Mga 45 paubos kana kay murag alsa pa nimong baboy, pwede ra kay na. Maulay ni siya nga baboy katong akong gi post katong sa kwan bitaw. I-challenge na ako og pila ka kilo. Mao ni siya guys, 44 kilos ni siya. Wala gyud nakataga nato batong akong gi-post nga ingon ako nga magpahalipay ko og giga 50 pesos. So maora to guys, I hope nga namoy nakatunan sa akong gi-share nga talent. Daghang salamat.